Kung magkita man gani ta sa imperno, ayaw pagdahom na managad pa ko nimo. Magkinaihihay ta og pamaypay kay partang inita diha sa imperno. Pagdalag paypay imo kay ako nagdala na kog daan og paypay nako kay para ano ba? Advance ba? Oo, kay init man gyud ang imperno, magdala gyud ang mga paypay. O di kaya electric pan. So, ayaw gyud pagdahon nga managad kud ko nimo. Kung magkita man ganita sa imperno. Kay dili ko gusto manghulam ka sa akong paypay kay porteng inita. Ayaw pagdahom nga managad ko nimo dito sa imperno, ha? Di ka ganahan.